Ayo, Junisha. Nagusa na masad ka diri ah. Ano, bi, ako nung adili lagi ko mundang hanto di ka makuha sa kong arawan. Kung nasa kong arawan, bi, pangumpra lang. Di lagi ko manguha ng arawan nimo. Bawan diri ba kana ko mga stepsisters? Mga stepsisters, na mo to sila katong didisturbo sa ato sa una. Wala yung wala kay halin diri ah. Imbis kay manindak ka, nag-inigat minong ka. Stepsis? Ay, Denisha! Napay mga plato oh. Hugas na lang ka, kasi mo gipakapin mga plato to sunod. Dapat gina-check nimo kung napay mga hugason. Pag humali yung panghugas nila ah. Panglabi ito mga napunon dito. Napay tindahan, bantayanan pa nimo tindahan. Oh, pantalan Pagkain nagdagway ni mo ha, nakiyatan yung nagdagway ni mo ba? Pag-uptik! Lagi mga ate. Na. Stepsister, bila ito nga mga barako, mga itong mga naw. Buang jud ka ba? Oh, mga stepsisters ako sila. Tingal lagi kung anong naa sila diri ah. Wa ko'y labot yung stepsisters, ni mo to sila. Nagani ko direno kay manguyab ko sa imo ha. Di ako nadali, sakit ni mong ising. Ano naman di na ko mapakali. Kinsay manguyab? Mahuyab daw sis. Bago ka manguyab sa amo igsoon nga hastang mauta, Kinahanglan, muagi pa ka sa muang duha. tama ka sis. Sige ba? Aron mapakita na ako sa inyong duha kung unsa ko kaseryoso kang Junisha. O ikaw akong prinsesang makawala problema. Bisan sa tandang ko mga gwinta sa uban. Isa pa ato sis wow. Samahan. Katong collector sa arawan. Asa to? Katong tig arawan, gusto ko siya matilawan. Bet na ko to siya. Kusog kayo siya karisma. Ha? So ani na lang sis. Kay bet man atong duha, atong tabangan. Atong pasyaton, yung pag mahubog, atong dagiton. Correct! Sige, kung seryoso ka, mag-shot ta! Wa ko'y angay surenderan para sa babae nga akong minyuan nga puhon mo bantay sa among tindahan. Di mahilo na, basta di ka makita. Dili man jud ka mawala. Ani ako una-una. Bisin mo unsa ka? Ayo kabalaka. Isulat na ako diridaan ang timailhan sa ako ang pagigugma. Kung ano yung mga kinakusgang kinutil dito ah. Ako na'y bahala ang tirada ni diri ah. Lingkod. Lingkod. Ya, lingkod. Lingkod bira. Lingkod eh. Kamu rin mga stepsister ni Junisha. Oo, Yes, kami. Gwapa kay Mino. Layo na kayo na mong sista mo ah. Yes. Uy, gaba ni mga tawhana. Liwat mini silang papa. Doon siya, pagdali bala, kaya na dyan mo binaa ka, oy, kabalo. Na. Ikaw sa una na jud ka ba? Ya, nagjapong ka ay. Pagdali. Wala, hindi na kamahalinan diha, kay sira na biga-biga. Grabe sabi mo makastorya sa inyong igsuon. Oy, igsuon ra ba ninyo na? Ayo, baginana. Wala may gusto ko niya paninyag naong. Kagwapa na namo, di ba, Ses? Tinuod ka na. Buwat lang tang papa. Karon, Ses, hugbon dyan nato na si Buloy, Yes. Karon maasa to para na to ato nga plano. Asa ka? Tabangan ako si Junisha. Pagdali mo diha, doon siya. Nakiat-kiat na po ka, lakay-lakay ka. Pagdali! Patik-atik juga para pasinon ka ni Buloy, Okay ra ka? Okay raman ko pero basig ako mga stepsisters ba di mo kaya? Ay kabala ka, magkinaunsa. Para ragyapon ko sa imo ha. Sister! Hinamakan lang langay. Hawa na diha. Nagunsa pa mo dira ah? Dini siya hawa, be. Hawa. Syupe. Sige, timplahan na ng kinutil nila ha. Buloy, Ambot ni mo, timplahan ng kano. Baby tamsi. Sassy. Hey my baby tamsi. Tambok siya nga sexy. Matay na lawat sada. Grabe ka lamig. Anay kulit. Ako may nagka-nurse, so ikaw ang una, Buloy, Eh, isada. Kabalo pa ka, Buloy, Kabalo ka umatay sa lalaki sa amin mo. Mariskarte, pugihan, paglabaw sa tanan, pisoy, patok sa ako ang panglasa. Labinag. Kusog kay karisma. Builoy ah. Nang sa man jud ka kaseryoso sa among igsuon nga maot. Seryoso kay ko. Andam na akong buhaton tanan. Magpabilin lang siya sa akong kiliran. Shut up, B! Inom diha ah. Sa putog, sugod ay. Sino sa mga kasawag-suwag na parting pangita? Tayo sa Buloy, para ma-enjoy ka,
Sayawan na lang ka namang duha. Ambot ninyo eh. Kamoy bahala di round. Sa tirada ninyo di ah. Go sis, ako siya pasiklaban. Shot sa. Sis, ikaw na pod. Kasi boy loya oh. Gapanilap ng sakwa. Shot sa daan bago kumasayaw. Watch and learn. You're always on my mind. It's so much of me. That you were again. Puro gaba ni mga behana ni. Kumusta po Iloy Namigay kumusayaw no? So, shot sa... Grabe mo ka makapokus sa mua. Unsay gapuko sa inyo ha nga wa man ko'y laing ginahuna kundi si Junisha. Si Dunisha na put? Shot sa oh! Shot! Awas sis. Nabantayan ni mo. Awa. Ubog na. Gani. Paksit dyan sa tuwa karon. Biloy basig na pa kayo kailangan niya. Ina lang ko ha. Wala ko'y laing kinahanglan kundi ikaw ra. Dili ko nila kay ikaw raman ang ako maong di na mangitalain pa kay na naman. Uy, jud ka ni si Dunisha ay. Shit ka? Huh? Amo ala na si Boy Luy Pagkuha ito butsin. Ito din ha? Na. Saan man nilang bitsin? Tiyo, saan man yun eh? Ako na. Ito kasi pangapana. Sige, sige. Ako na bahala sis. Ako na bahala ni Boy. Go. Shot pa Boy Luy Biloy Saan naman ka? Nakaigit naman ka! Bahalang nakaigit ko diri Ituman nagyapon akong gingon sa imo ha. Dara ang timaan sa akong pagigugma. Basaha. Bahalag makaigit, basta dili madagit. Kaya ako ang pagigugma, murarag malagkit. Sa imo ara mo pilit, balag magkaigit-igit. Sugat niabot ka walay pagmahay kay ikaw ra gyud Grabe. Sit kay ka Biloy Junisha, kuha na sa mga arawan ha. Oh, mukuha na kasi mong arawan. O, mapabilin ko pero sa imong kiliran. kay sugat niabot ka walay pagmahay sugat na kaila ka apina kog dili na kumutuan ang gugma ka. Grabe yun si Boy Luy pa. Katak tong collector sa arawan. Asa ato? Katong tig-arawan, gusto ko siya matilawan. Kay bet man atong duha, atong tabangan. Atong pasyaton. Yung pagmahubog, atong dagiton. Go sis! Go sis! Kaya mo yan! Giling-giling mo pa yan! Ganit mo sayo si sis no? Ang sayaw. Shot sa pulo mo ako. Dami kay Kabuloy Shot sa pulo. Kang hubog na, lisod kay dagiton. Biskan pag nakaigit na. Lagi, isod kay pilihon ang pagigugma niya kay Dunisha. Sugat niabot ka walay